Asa mo kita mga to diyan? Sunod lang gumo sa kuagod. Asa ka padulong? Musulong ta dito kada mulag ba? Usa man nato? Pulong tahon. Dili. Di ba kabalo mo nang kuan nga bu? Bu ba? Wala na ba? Sanay. Ana kamot. Ay lahi man to. Isa ra na. Ay ana. Oh, anak ra. Ay bu. Bu ganino. Ano din ngunsa din damulag din? Nung buong sa damulag. Niingon to siya ka sa kuag hapon, nag-training daw sa daan. Kaya na daw sa tuwa daw ang hagiton niya. Yes, kabay sa pagdito mag-training kada ko ato. Di man tawon tay kaya to. Uy, di kita ni tulod eh. Pwede di man na pwede nga tuluta. Ani lang planuhan lang nato. Saan? Para matumba siya, inaanglan na to. Nay mo tusok siya baron or nay mo kusi ka aron mo. Ay mo tama. Di mo to sukon. Ano ni mo dayon? Halimbawa, kami una, siyempre papildi pa. Dako pa ng sugal, papildi pa. Ikaw last. Oo, Manikas, pinisan, sugal pa. pinisan. Siya. Sugalay no, sugalay. Ay, ato. Sugalay. Tama tong gingon mo. Tara. Ikaw una papildi, dungagan ang sugal. Tungagan. Ako papildi, dungagan ang sugal. Ikaw ang mupildi, hurot iyang kwarta. Kami na ibahan. Kami na ibahan. Lot. Kung mapildi ko ni Mugbo, imuha na ni 500. Pildi kitagbo kung ako ng 500. Oh. Hindi jud ko. Sa usap. Gusto nang kayo. Di ba kaya bay? Pastilan, magawa mo. Gusto ko yung mga-challenge. Dam tanami dams. Kani. Unsa ba kalot? Unsa ba tira doon Asa mo to hinambog maghapon? Sayo sokos nyo ah. Ako na. Sugalay mo ni. Sipita lang. 500. Sipita lang sa. Pintar man. Gamay kay. Nagmayay pa man. Sila mo sugal. Sige. Kamu abay mo dia. Uy mo abay dia. Pintar ah. Tarong nga, Mels. Talong nga dam. Ayup ka talaga. 500 ba para matuwa ba? Kaya, di mo kayo na. Ay sa bakit? Ginoo. Pildi mo na oh. Kapildi ni mo na. Abi balot. Gil. Uno. Di ka na. Dos. Sos, moro na mo kusog. Pastilan. Gabi idot-dok ng dumayo. Wala. Turong. Kasunod koy. Awa na ilahan na si Quinta oh. Pilay mo sugal. Ay sa, ulat. Kunta ko pila naman na. Gana na ay. 1 100 sa bay. 100, wala ko. 100. Yak. Koy tarong na koy. Koy kano pagkasa ko. Asal. Ay, grabe luwaan pa man. Sama na ay. Dali. Tapoy sana. Wala trapo na laway na lang. Wala na yan. Play. Sos, ginoo ko na pa'y pagguba-guba sa na ang hawa niya. Koy oy. Hapit sa unta koy. Hapit biya unta. Hapit sa nabali. Huli. Kuna? Oh, Pilay mo sugalin. Isa kuwaon ipunta na akong kwarta dire. Eurot na lang na ulit. Eurot na lang na. 1 2 3. Uy. 3 mil. Sa 3 mil, 300 naman na. Ay 300. Ikaw ba ay padi ka sugsugal? Mura mo ka ko sa kusgan kay manikas kag sugal. Dams, unsa man ni Dams? 300 na may kwarta. Ay kabala kalot. Sure naman kay ni. Sige, eurot na sugal niya tanan. Partida na. Uy, kini koy, kay gishoot ilang kwarta koy kay partida daw koy. Kwarta kita ni koy. Unsa pa? Kwarta ni kita ni karon. Uy, ay mo sigungay da ba. Kamu ni bahala. Lagi kami na bahala lagi. Sige na. Ya larga ni. Butang butang. Shoot ta. Apil na sugal nila. 650 na ba 300? Kinala kulite. Pagdali. Dali. Isa. Kami na sugal kanila. Oy, kasana pinyo. Tama na. Kami gunit. Dapat tayo magunit, dyan. Kami gunit. Sali ka na ako kasi pangutkot yung bun eh. 1 2 3. Yay! Wala pa. Lagi. Panikas. 1 2 3. Tama na. Ayaw tabang. Kasan. Lina. San gimo? Lina ni. Wala pa gani. 1 2 3 play. Sige lang. Uy! Dagan! Uy! Pastila! Pastila ni mga bata ni ka mga tikasan! Uy, ang kwarta uli na. Uy, ang kwarta uli na. Sige ulit!
Uli daw. May pagkabot-bot. Ikaw rin sa lisod. Uy, ano yung mas mga tawag sa? Sure, no? Pumatay na! Yay, no! Sakti na!